Kining atong tubag sa Salmo, "Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat." Nagpasabot ni siya una sa tanan ni Maria. Kay si Maria tinuod anak niya si Jesus, igsuon nato si Jesus, pero dili nato siya kaliwat kay gikan man siya sa langit. Pero ang tinuod gid natong kaliwat nga dinhi sa kalibutan gagikan mao gyud si Maria. Nya ang una natong kaliwat nga mao si Eva, gisgutan sa atong unang pagbasa, natintal sa bitin. Nya pagkatintal niya sa bitin, murag dili na ta proud nga ato siyang kaliwat. Pareha ra gud anang naa kay gi paboran nga ng NBA team. Ako naman ko'y gipaboran, napildi man noon. Hapit na ra basad mapildi ang usa, so mao nang mahintag di madayon og kapildi. Kuan ba? Di na ta ganahang moangkon, di ba, og naa kay kaliwat niya nagbuhat og dili maayo nga makauuwaw or nakahatag og dakong impact nga kadaot sa katilingban, muratag di ganahan mo angkon, dili ta mo pasid, dili ta proud mapagarbohon. Pero si Maria nga atong kaliwat nga tao, mapagarbohon kita nganuman kay wa siya matintal sa yawa, nakabuntog siya sa yawa. Giling nga imong tupad, ing na nakabuntog ka sa yawa. Mutan ako, no? Kagabi 35 kabuok atong mga sagala nga pagpili nato og Flower of May, kadto silang 35 maoy sukdon og pangutana. Ang first part, ilang i-explain ang ilang title ni Mama Mary or kanang ngalan sa mga balaang babae nga naa diha sa Biblia. Sa kana palang daan, introduction o pag naay gamay follow-up nga question, dugay na kaayong nahuman. Pagtan-aw nako ba, ingon dayon ko, "Patay, hapit na alas 11, mao pay pagsugod." Pag human yung pangutana tanan, alauna naman, alas 12 naman pasado. Pero sige lang yun, lingaw man sad, naay mangluspad, ining pangutana, nasa usahay, malimot sila hasta sa ilang title, malimot sila pronounce. Makatawanan ba? Pero ningkamot gid in taon ang ato mga sagala. Ningkamot gid sila ba? Nasay uban nga relax kaayong musulti sa iyang title nga bisag wa pangutana, nagtubag ng daan. Perti ra man dugaya mohunong. Nya mao nang kaya kaingon ta ba nga unsa kani sila na nakasabot ba kanis mga title ni Maria nga naa nila. So daghan kay titles ang mahal nga Birhen Maria, naa gani na sa litaniya sa Birhen kana inig rosaryo nato, litaniya sa iyang mga titulo ug sa iyang mga kinaiyag, mga hiyas. Usa na ni ana ang pagkainahan sa simbahan. Kamurong ni adinhing nanimba, unsa man, moangkon mo nga sakop mo sa simbahan o dili? Sakop o dili? Sakop. Ayo. Nya kung sakop sa simbahan, moangkon basad mo nga anak mo ni Maria? Unsa man mong klasihas mga anak? Masinugtanon o masinupakon? Ay, napunta. Kaysa atong ebanghelyo, ang bino nahurot na, ang tubig gihimong Bino ni Kristo, lami ang bino tungod ni Maria. Ug unsa may hinungdan si Maria bisag gi-reject siya siyang anak. Gi-reject ba? Ingon si Kristo, "Hoy, babae, bisita ra ta dinhi. Nya wala pa sad moabot ang akong takna nga magmilagro." Pero si Maria, isip inahan sa simbahan, inahan sa katawhan, kahibaw siya nga ang iyang anak nga mao'y mahimong manluluwas ug magtutukod sa tinuod nga simbahan, makahimo bisan unsa. Ang iyang gi-instruct sa lawas, pasabot sa mga tao, "Sunda lang ninyo." Ako sa tiyang giingon diri, "Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo." Kini bitang atong lawas, kini atong lawas ba, kinsa man gyud magbuot og unsay buhaton sa bahin sa lawas gikan dinhi padong dire? Kinsay magbuot? Matod pas mga medical people, controlled by the mind. Ang utok gyud kuno, kana kunong kusion ang imong kani barong tudlo kumingking kusion, inig-ingon ko nimo, "Iyay, sakit." Di ba sakit na, no? Testing imong tupad, kusian ning kumingking ana, bakos ga ba na, di ba? Moigking na, "Eh, sakit ba na?" Ang movement kuno ana, pag pislit dire, gi-report usa ani niya diri sa utok niya. Pag report diri sa utok, gi-interpret sa utok og unsa na, sakit ba o dili niya. Pag interpret niya nga sakit, iya ning instructan nga ilikay mo nang ka, "Yay," ana, di ba? Kalit kayo. Pero duha kuno na ka o tulo na ka movements ni report, gidesisyonan o gisugo niya nituman. Ah, upat na di ay: gi-report, gidesisyonan sa utok, gisugo sa utok, nituman ang imong kamot mo nang muana ka, moigking ka, kalit kayo. Pero upat na ka hugna. Ah, awa mo kasabot niya. Mao sa na ang atong, ang gusto ni Maria nato nga kung unsay atong gibati, i-report sa Ginoo, unya paminaw unsay isultis Ginoo nato, unya tumana ang tanan nga iyang isulti. Sakit ba kung masakpan nimong nangabit imong bana? Sakit, dili? Sakit eh. Mao sad nang bana, sakitan sad na masakpan niyang nangabit iyang asawa. Ang nakaapan lang nato kay modritso tag desisyon nga di ta mo report sa ulo nga mao si Kristo. Mo na ningon si Maria, "Buhatan ninyo ang tanan nga iyang isugo." Pasabot, i-report usa ngadto sa Ginoo, "Lord, nangabit akong bana, sakpan gid nako, sakit kaayo." Nya mo interpret tong imo ang Ginoo, mo instruct man to nimo ug maminaw ka. Moingon dayon to, "Pasayloa lang og kapituan kapito." Ah, imo din ang tumanon. Way daghang pangutana. Di na ka, "Oh, ngigagod. Oh, ngigagod. Sige lang na, oh, di mahimo uy." Ana, awa, nawa na ka motuman. Unsa may mahitabo sa bahin sa lawas kana bitang makakita kag tawo nga imong kusion ang kumingking nya dili ra gyud molikay? Unsa may tawagan niya? Kana bang tao ba, imong kusion nya di gyud molikay, mura lagwa paralyzed na paralyzed. Motos papas una gaana ang kamot kungkong, "Akong sigihag kusi diri, akong sigihag tulid." Mura ra gyud ni papa. Nya ako yung hunaton og mayo kani pa, naka-feel na kani. Moingon usahay ka papa, "Ay ay, akana kana ka-feel na ko." Pero purti hapit na maputol ang tudlo papa na kog duot. Pero imo lang kusi-kusion kaniyang panit dinhi, imong kusi og gamay, amora lagwa ang papa. Imong kuptan, awa siya kay bao, apil nga ristiil. Mao bitaw ni kanay Mio ay usa ni sa akong manghod nga og kanas Pedro to akong maguwang, mga bugal-bugalon kayong papa, magsakasakas papa sa hagdanan, iya bang praktison ang iyang tiil bab kapyot siya ana-ana dire, ilang kuptan, ilang gunitan ba ang tiil aron inigbira ang papa, di na niya mabira niya, di masad kalili sa papa ngadto kay paralyzed man, kapyot in town dire. Sigihan nilag pugong si papa, madugay siging lugnot, siging lugnot. Ano magining dili ni mabira? Iya na lang yung ahton og lingi, naa sila sa ilawom sa hagdanan, kakupot niya si katawa. Ay kakitang papa, buang-buang mo, ngano inyo nagkuptan akong tiil? Nya wa sa kibaw, papa di man ka-feel kayo. Ah, mga tawa din sila, kanami wa ingon din. Ah, birahag yun, birahag yun. Aron malig-o na imong tiil. Ingon dis papa, sayunan lang mo da. Ah, na-paralyze bitaw na, kada, na-paralyze manas miyo. Nga-apply nga tong trabaho, da, na-paralyze bitaw da, katilaw lagi mga duha ting ito kaadlaw paralyze, da, hilak lagi. Dito Manila, may gani kay gimilagruhan na, na-paralyze na og Lunes, Merkulis, grabe na kaayo. Huwebes, ni grabe na gyud. Pagka Biyernes, ni kalit lang siya og kaayo. Nga nakabangon, wa pa ato kabangon, wa kita na kaduyog-duyog diri karon. Hasta sa dakong maguwang si Pedro, sige man tong kupot-kupot ni Papa. Nya bugal-bugal, lakaw gyud. Kaya kana siya mo kuyog baka to makalakaw-lakaw na gamay si Papa. Ya inom, dagan. Ingon dis Papa, dagan ikaw ba diri? Dagan. Sige, kusog yun. Ana, sige kanaon niya ba? Nahog bitas among pantawan si Pedro, nakuyapan. Da, balik diring spinal, diri og diri, hahangtod karon, lisod og lakaw. Eh, katong ko igsoon diri ba magsapinday ang taon maglakaw. Hilak na sa Pedro, kaingos Pedro, di ay sayon oy, kaning maparalyze ta. Huna-huna ra nato'y gadako, pero bisag unsaon na tog huna-huna nga palihukon gyud niya iyang kamot, din agyud makalihok. Musupak yun, kay na paralyzed. Mao bitaw kanang sala, mga igsoon, kanang sala ba gitawag na natog spiritual paralysis. Unya kanang makasasala gitawag na natog paralyzed spiritually or spiritually paralyzed. Mo na nga kung suguon na nimong makasasala, sama nang imong bana nangabit nya ingno na nimo, biyain ang imong kabit, di gani nimo biyaan, bantay lang jud kanako. Ug ako'y imong pangutanon na moingon jud ko, ayaw sugo ang biyaan iyang kabit kay di gid na mo biya ug di sa gid maglisod sa gid na siyag biya. Ngano man? Paralyzed man. Pareha ra sang papa ba, pareha sa akong maguwang nga si Pedro, lihok, lihok, ayaw pagsighigda. Ningon sa Pedro, syudnan lang kada. Oh. Kakuha na mo sa picture mo na unsa may unahon na tugkuha aron si Maria mahimo natong inahan. Ang gusto ni Maria, biyai ang sala. Atong desisyon ang nakalahi lang sa paralyzed kay ang part sa imong lawas dili siya makadesisyon, pero kita makadesisyon ta pagbiya og sala. Nya kana sang makasasala, aron makadesisyon, atong tabangan. Mao na si Maria nahimong inahan sa simbahan aron iyatang tabangan sa atong mga kasalanan nga malimpyo, kay nakabuntog man siya sa amahan sa sala nga mao ang yawa. Dali rasad kay tang kabuntog sa sala basta kuyog nato si Maria ug maminaw sad taniya. Mao na kung naa kay problema karon, sunda si Maria. Mao to akong giingnan to mga dalaga kagabi nga mga sagala kamo, mga gwapa kay mo, nagsakripisyo mo karon, pero ang yawa nagpanilap ninyo, himuon mo makasasala. Ga-title-title mo anang sa itong nakadao gabi, Rosa Mystica ang iyang title, Rosa Mystica, Mystical Rose. Nako, kanang imong Mystical Rose malara gid na. Kana bang mga rosas kani may naning buwak ba, kumot-kumot ra gud na, mga lara gud na. Ang mga petals, di ba? Oh, kana mga rosas-rosas diya, damaga na siya, wa makasasala kayo. Labi na nang sigig drive ng motor nga way lisensya, nya mo angkas-angkas po to siya, ipasok siya dito sa gunoyan, patay dayon to. Larag dayong mga gihay ato. No? Or kon class-class, sakay siya ng mga Fortuner, unya so din ang mga motels, way mga kasal, inigawas ana, wa na nagkagidlay ng kuan to, mga petals. Oh, kamo diya, pila ka buok ninyo ang nangaguba ang inyong pagka-mystical rose, no? Wa kaabot pagbukha doy, larag ng daan. Wa man mo'y klaro. Mo na nga ato nang iampo nga kitang tanan mo ilagyod ni Maria nga atong inahan kay kabahin man ta sa simbahan. Manindog ta.